Bye, kumusta? May buntag diri sa Middle East. Medyo udto na may mata kay wala man ang himungaan, wala naman ang tingbudyong, no? So di ako diri sa gawas karon nang ko nanarapo ko ning mga abog. Sige magpanglimpyo. Ay sige magpanglingkod ang mga abog din he. Ang plano sa mga amo kani buhatan ni nila og sa amin kay hasol kay sige na kada adlaw na lang diri manguan sa ni manrapo ani mga abog kay abri mangkod kada adlaw gani manrapo sulod kay abri samot na din wala pa ni mata ang sunoy udto na kay kumusta man mo diha kira yung kahimtang karon medyo okay luag-luag ang paminaw sa akong kigols karon no kay wala man ang himungaan sige panawag mo na man ginaing trabaho sige panawag so di ako diri nanrapo ko aning mga abog sa gawas man ani mamukbok ko aning bulak naawa kung kuan so init na kaayo kay udto na. Diaga bit-bit ko sa kong kape. Terus narapo ang kape. Manada, pila kay pagpapahan ng mga abog. Ang kapan ng dini, no? Ang sa ikot sa gamay. Chika-chika sa dagang. Ang nakapan lang dini mga baylo. Magtrabaho ko ani sa gawas. Dayon. Ni kasayo sa buntag na dagan-dagan naman ko sa silong kay maghimo pa maaw sa sungoy mo gid primero na akong trabaho no ala dagan-dagan sa magnang mautuhan hala inahiniti kang hagdanan pambitbito rin chinilos para di mahibaw ang mautuhan na so karon halang dagan-dagan ito himo dahil pagkaon sa sungoy pagkaman na proceed na ko sa kuang sani sa kuang area dinhi man ni sa gawas dahil mamubo ni mga tanon kung nakakaang na dinhi mga tanon kahuman ang problema ni kay ang tubig daw pa sa luyo kay wala pa diri wala pa nila napataori og tubig dinhi sa tubangan dito dapit sa may gate kahuman adto na pud ko sa likod sa duwanya kini tibok palibot ako ani karon ang kalagutan ko kana dito mula pa kanahuman nya sani hala ng pinaspasay ni wala pa kanahuman karon manawag na pud kay pahimo na pud tong usa pagkuan mo ni sila diri kanang usa ni iyak pahimo pamahaw so undang na pud ang trabaho ito na pud kusina dagan na pud kusina ayay kay kadiri kung tagaluto ra ka na ayay kayo pero sortihan lang yun kusina lang ka pareha dito sa salwa kusina ra gyud wa na siya laing area pero may na lang karon kay wala na ko palimpyo silang sakyanan ito naman gitambay sa gawas ang ilang sakyanan na duha ka Mercedes usa ka kagang-kagang ug usa ka 4x4 mao man akong tawag silang mga sakyanan dire duha ka Mercedes usa ka kagang-kagang kanang kagang-kagang mo ni gamito na mo na mangumpra mi sa merkado kanang kagang-kagang mo yung sakyan usahay mag Mercedes may depende sa mong palitonon kung usa ka daghan kung gamay ra Mercedes may kung daghan kay may palitonon kagang-kagang mo sakyan labi nag-apil ang kuan tangki sa gas ang kagang-kagang gyud kay di pwede Mercedes ang tangki sa gas
karon once a week may mamalit gahapon na malit me. Medyo sayo gahapon, medyo mupiyong ng tako na nawag na pud ang sunoy kay mo ito mangumpara lagi me. Mayra bag kumprahon piting gamay, piting daghanan ba. Nalang tuklod ng kariton. Usa ka kariton na puno gito sa kariton, awas na gito hasta sa ilaw mo sa ibabaw. Karon ini abot na sa cashier may duha na ka kariton. Maluoy ko sa ni maluoy ko aning mga pinibitang mga bagger sa kuan sa ni supermarket kay gusto nila sila mo yung guyod kay para makasapi sila og tag 1/4 may hatag kung tatay 1/4 bali 35 pesos ato may hatag kung tatay nya duha naman ka kariton nya nakaya gani na akong usa ka kariton halang tuklod sugod sa primero hanto sa pinakatumoy sa mga kinahanglanon mausdong na kayo ang kariton do giingnan nako tong usa ka bagger kay duha man sila ka bagger sa usa ka cashier kay daghan kay to so nagtabang sila. Ingon ko nga ako na lang anang usabay kani na lang usabay ha pasensya na kayo bay kay naaman akong tatay muingon siya nga ikaw may kuana na tuklod okay ra nya di mo gud muingon nahabi pud koy kamot og tiil kung giinan ang bagel katawa ang bagel siya okay ra mugos gid sila mo tuklod na bakit mag extra kabkab na nila no extra income ba nga naa sila makuha ang mga tip malay ko pero unsa may mo na ko ang akong tatay mo man miingon sige sagdi lang sila magtuklod biting usdungan kayo ana abot diri halangin ako tay na pud iyon inarinsay sa mga palitonon tagsa gina ka semana once sa usa ka semana ka usa gid na merkado human human dito na magtrabaho na no magputol-putol kay mag-request sila pamahaw dili magdungan lang pamahaw magdungan sila diri paniudto ra gyud pamahaw di magdungan paniudto magdungan panihapon dili magdungan tagsa sa order usahay makalagot kay dito sila sa taas mga onya wa pa biya dining table sa taas di para sa una na dining table kung gunin human ni ilang balay nakutay na pud anang taas dayon inig talikod sige na pud yaw ni mga dingding may dingding dinhi kay di masukol napuno nagbunog mga dingding di sige yaw ito kinabuhi sila karon nagluag-luag na may gani kay gibili ng router maka kuan ra dayon di ay assignment na gibilin sa kuha di adre sulod init na kay bayo silaw kay adlaw makyot tag